Wala makabalda sa transportasyon sa Metro Cities ang gilusad nga welga sa karsada sa mga sakop sa Piston, Cebu karong adlaw. Pipila ka mga PUJ drivers may pasabot nga wa sila kita kung moapil sila sa maong strike. Ani ang report. Alas 5 ganinang buntag isugdan ang transport strike sa Metro Cebu. Apan naobserbahan nga sukwahi sa unang gipahibaw sa grupong Piston, aduna gyapon mga PUJ ang nagpadayon sa ilang pagpamasayro. Naabtan sa GMA Regional TV balit ang bisdak ang pipila ka grupo sa Piston sa barangay Mabulo nga nanawagan sa kauban ng mga drivers nga makigduyog sa ilang kausa sa pagpahigayon sa wilga sa karsada. Uyon man ang mga nagkadaiyang driver sa gipakigbisugan sa grupong Piston batok sa hingpit nga pagwagtang sa mga PUJ sa katapusang bahin nining tuiga. Apan mas bugat ang ilang panginahanglan matag adlaw nga mapiktuhan kung dili sila mobiyahe. Samtang ang ubang driver mutug-an nga wa sila masayod nga aduna di ay wilga karong adlaw. Ang amo lang yun, no? Grabe man ko ang isiron kay ang among PE kutob lang yun December 31. Mga support yun mi diri sa Cebu nga panawagan sa nasyonal nationwide kay wa na magay sila gi kon nga didla ay kanang extend sa among PE. Pero may may budget, may pumugas. Samtang gipadayag ni Greg Perez, ang chairman sa Piston Cebu, nga dili pinungsanay ang ilang wilga, diin nakasabot sila sa panginahanglan sa uban nga mga miyembro nga wa musalmot apan gimugatan ini nga mahinungdanon nga mapadangat nila ang ilahang sentimiento ngadto sa kagamhanan. Ang Piston adunay 200 ka mga miyembro diin usa ka gatos ka mga sakyanan ang gipadagan. Ang uban natong mga membro, uban nga mga kaigsunang driver, nihangyo pod no nga makatuyok sila, makakuha sila sa ilang abang o bugas karong adlaw. Dili gid ni ingon usa ka adlaw kay tapuson man namo ni antod sa unto. Dili ta magpugos pod sa atong mga kaigsuonang driver nga mo salmot yod sa strike. Samtang gihulagway sa Cebu City Police Office nga wa sila natala nga kagubot subay sa transfer strike nga gilusad sa masakop sa Piston. So far wala gid tay na dawat. So it means nga available ang ato ang mga available ang mga sakyanan nga nagdagan diha sa kadalanan. Sakto ang mga sakyanan nga nagdagan sa kadalanan. Kauban si Godfrey Reliana ko si Alan Domingo. Balitag Bisdak.